day! Karon radyo ko nag-vlog no sa YouTube. Di ako sa family house. Gihangan ko sang mata kay naigitak ang abuhan. Haniban ay gitak ang! Mura mag puhagan tagapil. Wala may fix ang gigitagaan nila manang ni Herlin. Uli mas Herlin. Palit kuno si Zaog kasag kay dahil nalapjan ba? Gibutangag kubasa og sayote gisanuban murag arlamia ihigo pero unja na kay nagpalit man kog isda bitaw nga tilugon ang ipabutang kamunggay kay kabuhi ko gusto ko muhigop gapot-pot nag-agis abuhan maglitson paksiw ko guys kay gahapon gipadadaan na miglitson paksiw ni Ma'am Ann. Salamat ka Ma'am Ann ug sa imong pamilya Sir Joel, thank you dana namisud-an ani ay pagamusud-an guys nako dari strawberry apple kuno ni gagmay ra si ja. Bako pa nini abot daris amo karon pa ko makatilaw dani ni ja. Ilawan na to sa lami, muraba pud si ja og strawberry or muraba jag apple. Strawberry apple man. Dahil ba jag lasang strawberry ug apple. Diba? So, ning tilaw nako guys, lasang apple ra si ja pero gamay lang murag strawberry ra kadak Tamis man. So, magpasalamat tayo ko ni Ma'am Ann. Tagaan ko ni ja og kanina, pares ni si Jaco Ords. Awan ninyo, papo lagi. Gahapon nga, na-meet di ba Miss Ilaha. Pants, ag isang partner. Ag-tap ni Ja. Lagi pants, ag pang-ubos. Ag-babaw. Nga ni. I like the color, kay blue, kay baon na mo. Basta blue ang paborito. Laban sa ninaho, para masuot na ninaho. Sunod, huwag na ako'y lakaw. Umpoy lakaw ng adlaw kay maat magpanahon. Oh, photo na pod, lahin na pod. Grabe itong mga cravings rong mga adlaw. Sige na magkaon na ni. So anyway, para matubag na ni na para tubag. Para nahuman na ning mga pangutana no. Daghan din ng utana na. Pila ko na gibayad sa taga GMA na katong nagkulab mi ni biyahe ni Drew. Grabe. Kay ba ko excited jud mo mahibog pila. Pila ka milyon. Agi lang gibayad na kay mamay giingan sa nag-message na pila ka milyon kuno. Agi bayad sa taga GMA na hot nun sa na adyo mo kawa ha kay siran mo na pila jud ka milyon adyo mo kawa para mahuman na ng inyong haka-haka ang nasyong nahuna mahuman na ng inyong pang marites des ang mga silingan nga milyon-milyon ko nung nadawat para mahuman na tanawan ng video ha pero hot dun sa rin na hot. So datong tagara nga makita mini biyahe ni Drew takadyo ko gasto kay ngano palit og janitor fish balik kaduha ko ning palit og janitor fish kay ag-una na ang palit sa janitor fish among gi tilawan first time to na makatilaw kinahanglan man tilawan na daan kay nikita na mo ni Drew para na ako ingon ni Jag hani nga nasa ingan nasa pangutana matong kaduha so yung palit ko og una 1.5 sunod pod 1.5 lami ganin tag dakuan to na pero ano mo ko kwarta kay tinga-tinga naman tus buwan hurot-hurot nagahu ang mga for expenses ba kay medyo unlimited atong kwarta nga kas ara ba mi makasweldo sa kabuan so katong sweldo na mo din ang buwan na budget to na tibuok buwan so datong buwan na datong mga pitsahan nas 20 so medyo gamay na laman jay nabilin jamo to nga 1.5 ang gihatag pagtilaw ja pagkaduha pod 1.5 gihapon katong una nang adto mga walo ra misud ko kabuk nakuha na man adto pero okay ra kay at least makatilaw lamang ko ba yaning gasto pa ko og kanang lain na pod kay tus peanut butter fruit na dato ko sa ang dyan luoy ba dyan pag di ka muhatag wa man ni dyan pa bayre pero ako laman dyan insist nga ang bayran kay di ba dyan pwede wa ra ka dyan mara pag di dyan madawat sa ang loob ba nga labi na senior na pod mo to ni hatag po ko ginagmay na mga expenses na mas travel lajo ba dyan nagbalik-balik pa dyan kasi sige sila og riskid matang dako-dako dyan ko og nagasto ngayon kaya na nagasto na to. Wait. Para makaibaw po mo ba gasto po ko itong mga panahon na ba? Karon. Man nag-shooting. Hindi ka mo gusto yung ganda ka kung nakita ko na nagpakaon. Mga salamat ang puto o maon. Sa tinagad lang ha. Agahan na dyan na kwarta na itong time ha. Agila na dyan yatag na isa na kalibo. Honorarium. Karon sa kalibo para ra ko tos expenses sa gas ba. Okay ra po na kay maka-content mapug ko, o maka-content ko naman po ko kita. So okay ra na. Agdi okay, ag sa kalibo na wa pa jud.
Aran di malasa jud gabi una kay daghan magado nagpa-picture ja. Nga na kot-kot lagi nga response. Kani masurot nga pants dit ay katong black. Nga na sige lagi kot-kot nga na. Tapos kinahug na gud siguro to kay daghan na may nagpa-picture. Ingan pa misundoy. Anang hapitag makdo kay atang higasa lagi ko nung linlin. Magbantayan Dalton ba ja makakaan po French fries kay nag-cravings ko. Sus kay wa man jawa may kwarta kay na may kwarta si Tin gamay na lamang pud. Wala mi nag-withdraw. Kay kapoy na pud nalaman kay more jud cash na pili na mo dahi 200 man siguro to. Ja. Wa naman das ang bursa. Anong sayanga matang balikan kay wala lagi may kwarta na. Ja, wa na pud to napunitan na to. Punitan na sila sa dinalaman. Grasya putos nakapunit. Pasinday og latong time mo. Nagampo po si Jag makakwarta siya. Kaya wanay bugas. Nga nandiyan na punitan ni Jag kwarta. Nga gikana. Nahog. Aral laging mga ta. Pero nahog. Ragwa dyan ko'y. Ando na ito nga. Cash. Gikan sa Jimmy. Kaya na. Wa man. Nahog man. Di man ako may nakapahimos. So. Wa. Way na kwarta na ito. Agkuan laman. Opportunity laman na ito is. Kanang. Na-expose po ko ba. Makatabang sang pag-vlog. Diyan. Pero wa kadyo po'y nadugang na nga follower kay mga Tagalog man kasagaran na nanaw. Dahil po'y gamay. Pero nakatabang po to kay katong pag-post nag-picture kay ningkita mo po ito bonus og kuan man to $60. Ipila man na $60, 3,000. Di, bawig ahang janitor fish nga duha ka 1,500. Dagaman ang gasto. Nag-content po ko bawi ragad gihapon. Pero sa content, tas ahag gihapon hinagaan to kay kapoy ba mag-vlog, mag-edit. So, kanang directly jud nga gikan nila sa management nila sa kalibo sa nahug pa jud. Nya mo ngin asa mang ipakaon. Tidot man ako kita sa mga social media pero sakto-sakto ra lagi pud sa panginahanglan, labi na karon nga naa ko maintenance na. Naa ko maintenance so. Og nazi kwarta grabe jud ka importante. Di pwede mi og way kwarta kay mga sakit na yung mga maintenance. So, makatug na. Ha, nangunan na. Pila ka milyon ang kikita. Makatug na dyan kaya natuwag naman hagong tungunan na. 1 million ra. Nahug pa dyan. Mga tao. Hi guys. May kurinti guys. Tibok adlaw. Ano namin mga cardboard ari. Namin may sabat to. Pero di kasaligan. Kaya garabing pataarang ka. Nawagan sig ikid-ikid. Sa kaadlaw may karon way kurinti. Ikid-ikid. So, ano lang pang i-share ninyo, katong time bitaw nga una namang nanguhag janitor fish, kay balik kaduha man ko nakatilaw og janitor fish, ja katong una, mauni, medyo naglisod mi daan kay sug bitaw tubig, ja medyo lubog-lubog, ja dugay lang mi nakakuha dai na, kaingon lay ko hala, di mi makakomoda jud dani kay abi mo kung di mi makakuha, kay lisod mi dai kuhaon, abi ko bagka nang dali ra pagkuhaon lisod mi dai ko kuutom pa mbis mga suot-suot, kung hadlok ba ja makakuot pag hanakon, ugahipon nga na. So, di pud lali maghanggi-agian sa mga preparations ba kay maka-stress, uy, murag ko na pressure ba nga. Ibaan gud ko nga na kay ipakita sa TV dali ko ka magtagalog pero napasalamat na pus Ginoo kay na overcome ra na ho nga malagi to pagpanguha na mo din nakita mas tubig aron ko sugag-sug kaado ja abi pa jud ko nga makatabang kog panguha kay abi ko dali ra ba mura ra kog nga ng tilapia nga na kanang hawid-hawiran ra mo balisod man day hawiran ang janitor fish kay grabing kasakit baga bitaw si ja hait kaadyo og gamay ng lihok nga na pwede ka masamad nasamad nga tus kuya gamay babang kamot nga di kadyo bagag kubaw na yung kamot kay nakapahuway pa ja kog panguma. So, kauban din na dani si Ate Rose, asawa na dyan ni Kuya Joy Joy. Si Kuya Joy Joy mao to ag expert nga manguhag janitor fish. Hadlik lagi kay ingin si Jada ako ni time nga nakakuha ko nja og ugahipon, abay ko ni ja og janitor fish na kay pagkuot ni ja og gahipon man madjugan ni kay wara pud si ja mapaaki. Ja, mao to ang gipangutanay, Kuya di ba pud ka mahaglik manguot-kuot dana? Ingon ja di na man ko ja mahadlik kay kana lagi ko nung night time nga wa jud kuno silay sudan. Diyan na ba jay mga anak, ja ang mga anak kuno ni ja kay ganahan man kuno ni janitor fish mo nang pagos na man jud kuno ja panguhang tud nga na expert na si Jaba. Kay sa una lagi mahadlik pa ko siya pero karon di na kay mo na may dyan panginabuhian dito. Gagmay. Kuanen.